Check mic. Naka-on na ba yung mic? Og Inday. Aba, tama na, call. Ah, kanini. Og Inday. And of course, May buntag ka ninyo. Idol ug Inday. Good morning, Philippines, and hello world. And most especially to all of you, Dol and I, the very handsome, very charming, and very slight ugly. Tawagan na lang ko ninyo Gwen. Just call me Gwen. Lumulupyo sa Garcia Heights ning Dakbayan sa Davao. I'm here in Garcia Heights, Davao City. Tungod kay medyo tungason niya mong lugar, Yes. nagko ang akong bagtak. You know, my place I remember, like Jack Angel went up the hill to give a piece of water. Napo katuig ming mag-uyab ni Nari. We have 10 years relationship with my hubby, Nari. Pero sayod ba mo? And you know what? Nga ka na po katuig. Putol-putol ka na. You know what, Dolanday? The 10 years relationship is like a broken arrow. Like a broken lane, like a road. Nagkauyab mi. RIP road. Nagkauyab mi atong 2003. We got a nice relationship in 2003. And Og didto na nagsugod ang kapnod sa and akong this is the kinabuhi. Story of the stagnant of my life. Og inini, ang hitabo. And this is what happened. Ah, yeah, yeah. Ano to si George Good? Ano kayo, nagabugiro kayo. May kayo mangon, mayo kay magsansano niya, wala din tumalo niya. Ay, wah, wah, wah. Kabalo ka. Gwen. Gwen, paminaw sa. Lagot yung kayo ko, ano ba? Pariya na nun sila amigo kasi Carl, kay mga ako ang kayo, may kay mala, may kay mag, magbalik-balik sa liyong. Eh, kali kay kato si Carl, kay iko na siguro, ano na to. Kapling-pling lang sila ako, kay ingnan pala ko, you want this, you want this, wala ni balik. Kanya ka na ni atras mga tong Harvey. Alangan na, di ba isa di bata talaga, hospital ko nung kami. So, wala pa ko'y pele, wala pa ko'y magtiket. Di ka matras na to, ang pataksiyon ka, ba hindi lang ibayad? Eh, yatag yung nakuha. Sabi yung tayo mag kamo, wala na ginang mga lalaki, no? Gwen, ito na si Richard. Ah, kasama to si Richard kay pinahawa sa isa ni Bupuli. Tumalupot sa kwarto pa niya. Nasangkal ba ito na ako nga, naay laing Daghang kayo mga picture frame dito sa mga laylay nga babae. Tanawa ko ba? Ayun, nagkikiba ng mga lalakihan, oy. Inom sa ba? Ano, di ba ko naman may lakon, Meng? Magumot wala kong dugan. Gani, tama na gani, kinaan naman ko din eh. Sabay gusto mo, mulakaw ko? Ayaw lang. Oo, mo gani. Wala ka na kung uon, kaya kanan mo kumuhila kong naaka. Sakay. Asa ta? Sakay na. Ako di ba? Ano ka dito? Sakay na. Ano man na imong bangko sa tigang higda man ning sandiganan ani. Ay, kuhaan mo ko na. Illustrate sige. Eh, sige, tara. Yay! Grabe ko itong kaginaywa. Balikan pang itlay. You might think I'm foolish, maybe it's untrue. You might think I'm crazy. All I want. Lipayon ba ka? Oo, malipayon yugo kay siyempre kanang di naman nila, di naman ni bago na ko ning dagat, sige naman ning dagat ani. Kana kana ko mga sa dagat gani kay ni nga nar kay magawalag stress. Og salamat kaayo nga imo kong gidala dinhi sa dagat. Kabalo ka nga nangay ko diri sa dagat. Kay nangay kay fish, seaweeds ug uban pa. Na, sa mangurang ta? Mao, di ko gusto mangurang. Gusto na ako, ako imong kurangon. Kabalo ka, Nar. Sa sige na ito, uban-uban, Nar. Nahulog na biya ako ni mo, Nar, no. Kabalo lang yung gaba, pero ako lang lang ginapungan. O kabalo po ko nga mao po na imong gibati. Pangutan at pangutan unta ka. Andam ka na ba? Andam na. Well, Ah, ang pangutana. ah, unsa man. Kita na or kamo pa? Kita na. So, kita na? May lain pa. As, di ta diri. Uy, unsa man ni dinhi nga samod ka kay sisi diri. Dito ta oh, dito ta sa may kilo kato na yung cottage cottage oh. Ay, diyan, makabayad ta. Dito na to sa may pagatpatan, oh. Tara. Birhan ang unas, kaya itong ihanig. Okay! Nasa man ka? Nasa man ka? Okay, okay, kung... Ano Kung mangustin, gipagog antik. Pwede mo na hantik. Uy, ikaw ba? Kulas ka uning kuha na rin. Ang bukoy man na. Ang bukoy ng Amerikano kay puti. Agay, agay. Eh, Agay. Ikaw no, kaning kaning bukoy bayot siguro ni ba? Think it's hysterical. I know when you're weak. You think you're in the movies. Everything's so deep. But I think that you're wild. When you flash that fragile smile. You might think it's foolish. What you put me Mantay lang yung katamuhan ng kaman. Ano ba, kamo lang nga, first year anniversary na ito. Karon dugay jud kay kanabot. Umanda ka sa kuha. Umanda jud ka. Gikapoy na kong ba? Ay, si Kwandre sa kuha, ha? Ayaw ko ala na anong. Naglagot na naman yung maayo din, eh. Sige, kami ako ba? Isang buwag ko ning sabaw si mong naong ron. Ah, nagbugtik na akong tiyadre sig inuman yung sabaw sa kutsara din, eh. Sa ba dyan, ma'am, na maabot pa siya mukha ba? Dude, kay na... Huwat! Customer ko dire. Ma'am, daghan ba kong waiting sa gawas, ma'am? Unya Kung kung waiting, ungkol na sila pawata na. Ma'am, magabuha ba ko diri, ma'am? Kung Inyo nga magyud ni, di man gyud ako ako ano. Ha? pwede sa gawas sila sa kahuwat, ma'am, kay para magamit sa mga customer. Sige, magawas ko. Ah, na. 20, ni 20. Di ba sa katuyo, ano ba yung Pantay juga tawanan ka. Pantay ko abot karon. Kanina ko sig tawag ba di mo tubak. Asa gyud ka ni naglamda ang tawanan? My life! Oh, ngano pa man ka ni... May life sa mong tigol. Ha? Gana. Ganahan mo rin ka pakita dire. Lurat na niya akong mata din eh. Ha? Ano? Tanaw ka na ubang ko ng liki na. Ngano wa man ka nag... Di ba yung gusto mo nga... Dito na ko gikan sa sulod. Ha? Kita ka ng mga kwan niya, kita ka ng mga customer niya, mura na nagpatanog luto, taas kayo, kaya ako yung paabot ka lang. Ako yung order dito taon. Ha? Kabalo ba ka? Ang sabaw dito. Nagbatili ako sabaw sa kutsara dito. Sorry kay... Kabalo ka nga atong Naplatan anniversary. ko. Naplatan? Ha? Plat mo ganun mong ilong akong muray karga. Ha? Ay, ko ala na pang storya. Ay, sa ko yun na pang storya. Sobra nakakayo ba? Ano Ha? ikaw? Di ka lang panog ilong? Ate, dili kay halata. Ha? Astilan nimo. Nanang ilong nimo, murag na kanyuto. Astilan. Karon mo na ko Kabalo kang naplatan ko. Ikaw pa ikaw pa yung mga inana sa kuha. Ha? Oh, Kabalo ka? Ano ba? Sa may, Kapoy na ko rin style sa mo may na ba? rason ako, sa may rason ako, nalit ko, naplatan ko. Naplatan, kabalo mo ko mo rin rason ni mo pirmi. Ha? Sige ka kalit. Kabalo ka nga. Ang adlaw na to kay anniversary na to. Anya karon makinana ka. Usa man jud ka. Kabalo ba Ako na lang pirmi ginatik advantage ako nimo. Kabalo ka, ginabili. Astila nimo, astila nimo. Gibili na ko sakyanan dito. Gibili na ka sakyanan nimo. Habal-habal na ko dire. Pero gibili man nimo sakyanan nimo, may ka sakyanan niya, bili nimo. Naplatan Ano ginatik advantage na jud ko nimo gyud. Ang bulag ta, kapoy ra ka. Ya ka na. Gwen! Kapuya lang yung style niyo. Pat, oy. Kapuha, nag... Papo na kag cakes, pat. Sakpan na lang ito, pat. Kuya lagi pa day. Lagot yung bayanan eh. Ayo. Ilan naman yung katoy ka na, day? Ha? Ano? 5 na unta. Yan sa mga. Itong unang tuig na, nagbulag. Pagkasunod tuig, nagbalik. Pagkasunod tuig, bulag. Kapuya lang, kapuya lang yung situation eh. Ako ang nana, di ako magdugay, inisan ko na. Bulag na Ano? po. Ano ka ako? Ako, ako pa, tortilla, taga pa. Nagkakay kong check sa una, paglisan na ako na. Ano ka to? Idol man ako to si Robin. Sa man, hubuay na sa taan eh. Buhay taxi. Kami ka Robin kayo. Buhay sing-sing. Alangan nga, sungay-sungay, mabusing-sing ato eh. Di ka masama dati. Karang karang kwan ba? Plastic ka sing-sing. Karang karang nailayon-layon. Baban, ako nanang style niyo. Baban, ako. Ako magsilbi ka magsilbi, ana. Ilisan nila ko na. Ang isa ka, ando sana na. Pag di nila ko ganahan, ikta na yung ko na. Mau ba? Grabe din ba kayo? Pag di ka na mamasahe sa kuwat, pag inumin niya, pag uman, mamasahe ka. Pag masahe na ko, mag inumin. Barkada, tiksan na ka di ka, matos ko ang ang imnanan. Na, ex ka. Kuyawag. Pero ka, sakay ng mga taksi. Kuyawag, yung bilit. Asa wala, wala pa. Parang ano nga makayo pantod karon be. Busy pa kayo sila. Naku, yun kuya, pero busy lang kayo. Hindi na kayo mo makita. Malubi ang asko agad. Na, di ko gumawa ng babae. Oo, kabalo mo juga na, Brad. Buti alam mo, buti alam mo. Kabalo mo juga na, Brad. Buti alam mo. Alam mo pare, alam mo pare. Dala ng ano ko yan. Taxi na si Didoy! Doy, dala ko, Doy! Didoy! Eh, eh. So, si Didoy, drive naman ng taxi niya. Asa na yung pick up ni mo, Doy? Duwa na po kag kwan, Clash of Clan ba? Ako sa iyo, kay Balay, platan ko. Ah, naplatan Batan ka? ka, batan gyapon. Ito may gilo. Okay po ni rason ninyo na. Sa, Ah, kabalo ko sa giligwat nimo imo siko no. Ah, wala, ay, bahala, Brad. Noon, bandahin ka. Bart, ano sa itong mga itong barangay, Bart? Ugma, ugma siguro, o puhol-puhol. Eh? Bart, nya. Eh, ito gikarga nimo Bart. Ay, pasin na, wait. Tawag ko sa kalamiga. Sige Bart. Eh, What ang gining amigo ni Matahana ba? Tú y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, y tú. Ipandi mo ko nimo. Ikapoy naman gugusigig ko aning atong relasyonar nga magkuan na uli bati uli bati bati pug kayo ni sige tadi ta maguli ay Unsa naman? maguli na ta oy tama na to atong away Ikaw man gud high pride mong kay ka good. sila na ay prebe kasahon ta na be dugay dugay na ra ba ko dugay na ra ba ko wa kakasaan ni ha ha. Kaya mong uyuan ba? Unsa day na day? Alagi ka na dito sa matadahana, agi ka na dito. So, Espanyong, Espanyong! Hadlok ba kang Nanay Judith, panyunga ka, ha? Na. Eh, unsa man? Balik na sa ta. Ya, Ay. awayo na sa kunin mo. Dili na Bulag lagi. na sa ka. Dili na lagi, dili na lagi, promise. Ha? Dili na lagi. Antay ka ha? Be, kisa diri ang kung ano, laing kay ka ba, imo jud kong gina... Kapoy na mo kung anong style mo balik-balik ko, Tabang away sila, dati. sige, tama na, ah, na, wa na, ha? Dili na ta mag-away, ha? Bantay ka ha? Anyway, kisa Ano ba? Yan, mga away na bukas Dili lagi ka nagawa. Eh, Bantay bitaw ha. Dili lagi. Sige, biklan pa ka ni Dili lagi ka. Ay, ka, ay, ko na. Tama na ba? Sige, kay ako'y mabigyan. Kisa man eh. Wala gi kapila ka giingnan nga wa kay kuwela mo bitaw wa na nakasave nga number kay wa ko kaila. Wa ka kailan ingon na I love you sa manalingaw kagabi eh. Ha? Napagyoy napagyoy ako kay A unya nako daghang kay H. Ha? Ha? Asa man na? Kapila ta ka giingnan wa ko kaila anang numero ha. Wa ka kaila? Ha? Muting sa imong cellphone wa ka kaila? Kay kung kaila pa ko. Kaya ang namin ng mga lalaki nga mga adare. Kay dili na sa number kay may memorize sila ang mga number sa mga kanila mga babae. Mama na, mama na. Ay, Ha? ay ko pasangin ni ha. Ay ko kala na na kapoy na ba ako ng style mo na gina ginaliba lang jud ko nimo ba? Wala ta ka Wala ginaliba. ang ate sira ko kanala si mga sira ko. Ga-expect ko nimo nya karon na kay laing mga babae nga ginaban-uban. Bato ra day kay kanang tandugay kay kamuli. Ha? Kapila ta ka giingnan. Tama na be, tama na din ako. Di ako. Gikapoy na ko inali relasyon na. Gikapoy na ko walay oras. Walay oras, walay oras. Kabalo ka, walay lag, walay oras. La, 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 la. Magbulag ta. Magbulag ta. Ay, mabulag! Okay. Apoy na, tama na eh. Bye. Bye. Magbul mag, mag, magbalik tabi. Ano na sad? Sayang na itong mga duha ka tuig na to. Mag-away na sad ta. Dili lagi, dili na lagi. Dili na, promise. Kaya Kailan ako yung plano nga. Kuan, Kabalo. Dangon na nako ako pagka-nagger niya. Dili na ka nako pagkauwawan sa dagang tao. Ha? Bantay bitaw Kay, ha. sige na. Saba! Sabi ba na akong nagbago na ka? Kapit, nagbago kay kong number. Ambot og kinsa ning ka-text-text gabi Isa no man lang, Sir Carlo, I love you. I love you. Sir Carlo, kabalo ko, lala, babae na. Ha? Pila ka Sir Carlo, dire? Ha? Ako aning amo. Lucy ka Sir Carlo. Narungsen Ay, lang ni- Narungsen, I love you. Ha? I love you. Ay, naku, katay, magbulag ta, kapoy na kayo ka. Sige na, magbalik na tabi kay. Apoy na sige away, uy. Maglagot ko sige away ba kay kuan nga susuko ko sa akong mga friends. Sino sa ilang ang atong 3 years. Saan kayo? Kabalo ka, napo na ta katuig ba kung wala ni sige putol-putolan Mo ning gani. relasyon na. Sige, magbalik na ta. Gimingon ako sa itong mga laag, sa itong mga kuan. Kabalo na ka. Mas may pa siguro magpakasal na lang ta. Sige, magpakasal na lang ta. Pakasal na lang ta kay para maundang na ning away-away na to. Lagi, kikapoy na pod ko aling magsige ta. Pakasal na lang ta. Ay, salamat. Sukad nga. Kasal lagi miyog na. Murag wa naman gyud away kato mga pipila ka adlaw nga nangandami sa kasal wa na gyud mi nag-away. Ah! Ay, congratulations! Uy, salamat ha. Kinsa naman pala ni kiss ni mo? Imo nang babae? Ako ang agaw. Babae, agaw! Ayaw, ako yung cellphone, no? Ayaw mong cellphone, no? Wala na kayo mabasa sa imong cellphone. Ha? Kabalo ko kaning mga ang imong gipangbilin dire mga kuan na ni, ipang-delete nimo tong mga obas. Igso na ako na, di ba? Oh, igso man ni. Igso, wa ko labot igso. Igso nga grabe ka ka makahalok. Ha? Ikapoy na ko ng istoryahan ni. Bulak ta! Nausa naman. Nausa naman. Bulak ta! Ikapoy na ko ni mo na. Ikapoy na ko ni mo na re. Kanagamayng away magbuwag dayon. Murag di na healthy sa relasyon. May nalanggani karon na otro na siya. Di na po na ako sa tagagrason para magsilos. Aron wa pod mi awayan. Perte mi gyud kasilusan ning bayhana gyud eh. Well, ana gina, ang mga babae, magselos lang mi. Kung kamo mga lalaki magbinuang, una mo'y tinaguan. Walang di mi magselos, dapat magbinutan mo o magtinarong. Ato din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Gwen.